Okay, mga ka-stepping dia. May udto sa inyong tanan. Si Basti malipayon kayo kay dako na daw siya followers. Malipayon kate. Luya ng naong niya eh. Muna yung mga malipayon nga tao. Bripod ni pa may makaon. Wala may makaon. Mama may kabalo sa password sa kuan scatter. Tungod puro na guys scatter. Tungod sa scatter iko di napas mo na mo ni mo kakaon. Wala. Ingon malipayon ka kay dako na tag-followers. Ingon karon nag-uul na noong ka. Wala po kay wala pa kay kwarta. Wala pa to kadala ang kwarta oh. Saan na to? Nya karon Kamu sige na magpangaon diri amaya tagatag. Ako jud kami kay on. Usa pagatag na mo nga. Wa makanya ni diri pod. Tara tubang. Daan himang ko diri. Sas, kano sa posible na pug kay nakoy pagkaon. Unya di ka nako tagaan. Unsa gugo ka ulit stilan di pug ko kahimuan eh. Pasangin lan maguni mo wa jud kanya ni dire. Wa pakita. Oh, sige, ako pa imong blimon. Di ko jud ko magpaduol sa imo ha. Sa to pa suko kay ka sa kuha. Oh. Ay ka. Pagka diha ng way klaro nga stepping. Ngano? Wa ako kabalog unsa akong sala ni kalit nagagagol ka suko sa kuha. Di ba nag-ingon ta nga karon nga magpasalamat ta kay dako na tag followers niya karon ning pag-on sa kamera ning ana nagagalit. Wala ka jud ka, wa pa may cellphone na imo. Yung cellphone mo. Ay ko nga naapod. Galas gawa po ng istipingan eh. Ning kalit nagkasuko pag-on sa kamera. Istoryahin ko sa matuod be. Unsa imong ikasukan sa kuha? Sige. Awa di maka mga tagsudan og. Ay, sus maon kana raman dayna. Sudan. Maon na hinungdan. Isas Ginoo ko kagamay hinungdan ana. Maong di ta ka matagaan kay wala man kanya ni dire. Oh, ni anhi man ko gapon. Oh, unya. Nangayo ka wala? Wala. Oh. Wala pa may luto, di ba? Disik no. Tama, Lebo. Sige, magluto ta karon ay nagkasuko sa kuha.